Samtang Paho Barangay Captain, mideklarar siyang pagpapili pagkamayor sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa umaabot ng eleksyon. Gipahayop sad niya ang kumpletong line-up silang partido ubos sa PDP laban. Anong report? Gipahibaw ni Kapitan Junard Ahong Chan nga kumpleto na ang ilang line-up nga gidakda silang moduso sa ilang Certificate of Candidacy. Ugmang adlaw ubos sa PDP laban, diin gipakita pa niya ang ilahang Certificate of Nomination. Kandidato sa pagka-vice mayor mao si Silidonio Sitoy. Sa pagkakonsehal, duha ka kasamtangang city councilors nga silang Nelson Yap ug Celestino Aying. Laki posab sa line-up silang Josie Hayashi, Climaco Montor, Tatoy, Joy Morales, Attorney Ferdy Dungog, John Alforque, Dr. Emilio Galarosa Jr., John V. de la Serna, Attorney Susan Baring, Francisco Hilig ug Kim Francisco. Sa congressional post mao si Attorney Eugene Espedido. Gisaysay ni Chan ang iyang tinguha pagpapili sa katungdanan. Di gyud kapugngan ang katawhan no, nga nangandoy gyud sila kausaban. So muna nga akong gidawat ang maong hangyo sa mga tao para sa kausaban sa ato ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Samtang gipanghimakak usab niya nga doon na sila'y alyansa ni Mayor Pastradasa kinsa magpapili ubos sa pagkakongresa sa Lone District sa Lapu-Lapu City. Una na usab kining gipanghimakak ni Radasa. Masaligod ang kampo ni Chan nga lig-on ang ilang linya sanglit sila man kuno ang gisabak karon sa partido sa presidente o gidakda usab silang makig-alayon sa regional party ni Davao City Mayor Sara Duterte. Kitaray kapitan nga nakaako og tatak sa matag balay no nga gibutangan nato og balay puloy-anan dili suyupanan. Nakita kana sa atong presidente nga ang atong kausa batok sa illegal nga droga, seryoso kita. Ug nakita sa presidente nga kita malambigit sa bisang unsang korupsyon sud sa atong pagdumala as kapitan. Upat na katuig naglingkod, nahimo kong city councilor for 3 years apan way bisag usa nga kita dunay kaso sa korupsyon. Samtang gawas ni Mayor Pastradasa nga may pahibaw ng mulansad pagkakongresista, wa pa masari kinsa ang magpapili pagkamayor o sa tibok line-up sa partido diretso.